Alaya, si Mama marunya. Hala ma, naunsa man ka diya? Tawa mo dira, gaunsa man mo diri. Hala ma, nagunsa man ka dira sa babaw, ma? Magpakamatay ko na kay wala ka natabalikan sa imong papa. Ma, naog dira ma kay pangitawon to nato sa papa. Dili. Magpakamatay na ko kay tungod ani itong mga problema, di na ko kagwanta. Ma, ayaw, ma. Pawa mo dira, pawa mo ba? Pawa lagi mo dira. Unsa ka day? Kay ato na to sa silingan kay mga tagtabang kay si mama nga. Uy, lain mo sila nga, tawagan ko. Uy, ta, Bubards, ali. Kamay ko niya, Becky. Minsan si mama nga, dapat gugma. Sige, sige. Sige. Unsa man? Unsa man imong tabang? Naunsa rin ang mama? Buhat ang mama ay kay. Mulayag naman, maghikog naman eh. Kasi nabuwang ni mong mama. Simba ko po day, tabangin lang kukunin niya. Bigyan sa matabang naman ninyo. Atikan niya akong mama ba? Tika. Sige, sige, sige. Sige, sige. Amping. Sige, Bird. Kuyo na. Paul, paminawa ko ha. Wala ka, John. Nabi ko'y gustuhan mo sa una. Dili ko mutuo nimo. Bukbut kay na. Kabalo ka, John. Sa muna ako kadira, panguyaban ti ka. Bukbut nimo. Di na jud ka kapugong nako, moambak na jud ko. Abo ka, John. Kumuamba ka dira. Anak ko sa ubo, masalo nimo. Jol, sa ako kumiina ko, Jol. Jol, kabalo ka, Jol. Naibog mo sa una, itong elementary pa ta. Dili na jud maagwanta ni akong problema ton. Dili na jud mo kapugong nako. Moambak na jud ko, di na jud mo kapugong jud. Ma, ayaw, ma. Nana si Papa, ma, oh. Pa, anong karon pa magka pa? Ato sa si mama ito kay gaima. Unsom din ang mama day. Ikaw man jud. Sig pangitaglain. Ato sa ito kay mga ano ba nas baba mo gusto rin si mulayag. Jol! Anak ko, Jol. Naog na diya, Jol. Moambak na ko diri kay karon pa kay uli. Pila ka seconds, pila ka minutes, pila ka adlaw ka nawala diri nya aha makagikan. Kay kabalo nga gimingaw na ko nimo, nabuwang na kog kuan-kuan nimo, pangita. Kabalo lang ka, Jol. Ang barkong gisakyan, wa gyud kadunggo. Ang langoy pa kog lima ka suba, niagi pa kog tulo ka buntod, ug lima ka kanal. Nya di ka mo naog diha. Dili ko mutuo nimo kung di ka muluhod. Kabalo ka, Jol. Ikaw ra gyud akong gihunahuna og atong mga anak. O sige na, munaog na ko, paabot lang dira. Di ko higsa ta kay nakoy paila-ila nimo. Ano, Jol, mao ni akong bagong asawa, Jol, nga mao tingnan pero nagtaon lawas bati tingnan. Thank you for watching! Shoutout ni Jen Padel. Ikaw. Shout out kay TQ. Shout out kay Naim Maruhong Makare. Shout out kay Kimberly Per Perez. Shout out kay Princess Claire Abanete and Princess Sobial. Yeah! Garako! Salamat kay Ate Mila Villaflor Guevara o kang Divine Damas o kang Stephanie Tomo. Salamat kay Nobile Protasio and Princess Obial and Princess Milano. Princess Milano then sa naka-subscribe lang. Shout out kay Hanilin Susus Kunabaha o kang Jairaan o kang Binjon. Shout out ko kay Hiljen o kang Junel Lasma o J. Henry Alenson. Thank you. Shout out kay Subi. Kung gusto niyo po makita next video namin, please like, share, And subscribe.